Hi guys, usa kaming hapon nga natong tanan. Adto na mi sa among bukid. Gikan din ni mga 2 meters. Padulo mi sa among bukid kay manlawg mi sa among pato, pabo, manok, ligwa mig baka. Mao na mong kinabuhi guys, tagadlaw bugini buntag hapon kun ginabuhat. Okay guys, tara. Sundi ko ninyo. Guys, tanawa gyud guys, naligo gyud sa siyera. Tanawa guys. Yan ana ra ka guys. Guys, naradami karon diri. Kani guys, amo dala guys, pato rin siya guys. Amoy transfer og butang guys, dito sa pikas po. Bale 5 ni kabog 3 guys. Tas do sa pikas po guys. 5 po din siya guys. Sauna guys, diri siya gikan sa among bukiran. Tas among gidala dito sa ubos kay lagi tangagog uwak. E mitras gagmay sa guys, among dalo dito sa ubos sa amo ang kwardyod sa amo ang puyanan. Unya pagkamadag ko na guys, kadili siya madakaon sa uwak. Dalo na po na mo diri guys. Una na ang technique guys para mabantayan ninyo, mapukusan ninyo yung pato nga dili siya mapasagdan. Unya guys, hindi siya matangag sa uwak. Karon guys, dagko na siya mga tag sa kilo na. Ibalik ka po na siya diri guys, balag mabiyabian siya. At least di na siya matagag uwak. Unya mo to guys. Padanta dito sa unahan. So di lang ko ninyo, sa manula taro pabo, pato, maligway tag baka. Guys, bilin to ni kabadri guys, kay medyo bakil dito. Nga araw po makakaon ka rin siya guys, kay pagkaman karon natong panula sa mga manok guys, ito pagkanon ng mga manok, pagkanon na itong mga pabo, pagkanon na itong mga pato. Balik taron sa ubos guys. Guys, atangin nyo sa sunod ako nga mga vlog kay atong tudluan ta mo son guys pagpadaghan sa pabo. Na sekreto guys, nga dili mga mate pabo. Onya guys, mahal kayong pabo guys. Dito sa lugar guys, tag 500 ang kilo. Amot ka sa bang lugar, wala kabalo, pero dito sa mga 500. Nga sekreto kayong pabo guys. Ay mo kabalaka on sa anong pabo pagbuhi guys, kay tanang ihatag nimo nga pwede mas kaon nila ilang kanon. Mali akong kabay guys, mali akong service. Pag mutangas ko sa bukid, mali akong sakyan. Pagbalik na sa bus guys, pagkyan na po na siya. Wala ganyan ang trabaho guys. Service lagi siya para pambukid. Kay ang atong area guys, dili masud og motor. Tungod kay bukid man siya. Mao na agwanta lang ta guys. Pero guys, nako isang kabukabay dito para kuan siya puli-puli na sakyan. Wala siya na gigamit karon tungod kay nakuhaan siya guys. Mura o kanini ang nadaot siya sa pagkargag bugat gihulman manggod. Unya kargag bugat kaayo balat-balat karga, murto nadaot siya nakuhaan. So ako sa gipahuway karon temporary kanilang usa. Pero do guys, mga anak ni siya karong March. Hapit na siya mga anak. O niya. Sunod bulan guys. Di na ko siya gamiton. Kato na po isa kakabay may akong sakyan. Okay guys, tara. Mga tumapabo guys. Kaya niya, napa dito sa imabaw guys. Niya. Ay lagabuga. Mga tumapabo guys. Although dili pa sila mga kuan guys, mga bayong-bayong pa sila, di pa ginas na kapaling sunoy. Ang kuan pa sila. Ga pasunoy pa sila guys, di pa ginas sila sunoy. Mga kanindo guys. Panawala ko dapat guys, mo na ang ato ang mga dumaga, tas kanis sila guys, mga bayong-bayong pa ni. Aton sunoy guys, gihulman bali duha ka buok, gihulman. Nako mga pabo dito sa ubang sa ubos guys. Ay dire po sila guys. Okay. Guys, mo ni ato mga pato guys. Ato gidala karon.
na ito mga pato guys. Kanya. Kani guys. Sa piso pa sa guys. Mga piso guys. Ako din gidala dito sa mga sa ubos. Karon ako ibalik kung dala dire kay dagko naman. Di siya pwede dito sa ubos guys. Kay wala area dito sa among kuan. Sa wala na sa ubos guys. Wala area kay daghang tao. Munang among gidala siya dito sa among temporary nga payag. Arang dire guys, among aning area. Wala gay kuan re guys, wala gay mga tarde nga mo kuan guys magbuot. Ay amo among area dire guys. Ayun sa tagbaka. Bahalag niwang guys. Usahan taman nga wala man siya maatiman god purgahonon kay guys. Pero ako na ni siya palitan og kuan guys. Balbasin. Kung gusto ka guys nga maulian ng baka, wa ko balaka ni guys nga niwang kay siya tungod kay ako siyang balbasinon. Napasagdan mo gud siya guys tungod sa pagsakit sa mama guys. Wala siya maatiman, wala siya matigwig tarong, wala siya mapakaog tarong, wala siyang painom na naniwang siya. Karon guys, gitiman siya balik, kung siyang ginapainom. O niya, palitan ko ni siya guys og balbasin, abindasol. Niya, nambok ni siya guys, may problema na. Karon guys, norot niya isa ka balde. Og sige lang guys. Tudlan ta mo sa pamaagi nga ang baka manambok. Napasagdan ko ni guys kay ang ako ang mama galuya unya. Gisalig na ko sa igsuon, wala tarog atiman guys. Wala matarog atiman. Wala naniwang ang mga hayop guys. Sige lang guys. Nambok na siya. Okay ra gyapon. Unya tayo mga baka sa ubos guys, akwa na guys. Okay guys, tara dito sa Pikas area. Guys, mo ni among area dre guys. Mo ni amo ang gaming luna guys. Ay gamay mga gagmay nga lubi, tapos saging. Kani guys, i-cultivar na ko ni kay tamno na pod og lubi para sa mabot ng mga adlaw doon natin makopras ana ra techniques lampas po tali guys para mahawan-hawan eh. Saan guys, kaperte maging libonan eh. Hindi ka lagi nito trabaho guys nga. Ako regalihok guys. Gutom ako guys. Tumbaton guys, muha ta gamito. Guys, tanawa guys, may nakanindot guys kung nato sa bukid kaya makakount tag presko kayo ato na tulawan be pagkalami guys mo ni ang kay mito guys nga tapol.
Mula na kanindot guys, kung nata sa bukid. Kaya anytime tayo makakaon. Pero sa syudad guys, kung wala kay kwarta, problema ka. Pero dire, bisag wala kay kwarta, okay, kakaon dahil gihapon ka. Nga naman, libre na. Pero sa syudad guys, kung wala kay 5, problema ka guys. Karon guys, magkuha sa ta guys, sukotro. Manang guys, papilion ko guys, asa kong kanampuyan sa syudad og bukid. Pabor ko sa bukid guys. Ilabi na ako guys, nga wala ko inahuman. Pabor ko bukid guys. Mag-unsa mo syudad guys. Wala man ko'y manarbaho ko guys, madawat ko dito, igor mahugas yung plato. Diri ko guys, kaperte daghanang trabaho. Maglampas ko sa sagingan, lampas ko kalubian, madto ko sa manigwig baka, manigwig kabayo, paligog kabayo, manlaog baboy, tulaog manok, tulaog pato, tulaog pabo. Daghang kong trabaho diri guys. Pero sa syudad guys, wala gid ko mahimo dito guys. Mo nang papilian ko guys, para na ako guys ha. Ganahan ko ng bukid. Tanaw guys, gigutom ko, kakaon ko libre. Syudad guys, kung wala ko kwarta, patay ko guys. Ulit na ta. Manamay dito sa bukid.